overshadow us, oh Father. Lord, you are the King of Kings, Lord of Lords, you are the Almighty God, Creator of the heavens and the earth. Nothing is impossible with you, Lord. You are Almighty God. You just spoke the word and things came to be. Lord, as people come this morning, I pray that let their hearts be prepared. And thank you. This is going to be a day of celebration because of the coming of the Lord and Savior Jesus Christ. We remember his birth and we celebrate because it was indeed good news for all of mankind, oh God. Thank you for your Holy Spirit who is with us. It's a gift from the Father and is the one who is alongside us as Jesus is seated at the right hand of the Father in glory and in majesty. Holy Spirit, have your way in this place. Do whatever you want to do in our lives. And thank you that every chair is blessed, and whoever sits in these chairs, they shall experience you, they shall encounter you. And Lord, thank you that nobody will leave this place without having an encounter with you, Lord. Thank you so much. Thank you, Lord, for healing. Thank you for deliverance. Thank you even for salvation today, oh God. Oye, mama, baraba, sakara, mosonda, riba, bala, raba, sakara, baba, baba, raba. Yari, momolo, robo, shakara, baba, baba, bala, riba, baba. Yari, momolo, robo, sonda, riba, bala, raba, shikiri. Ye, mama, riba, baba, la, rabo, sonia, rabo, sonia, raba. Oye, mama, riba, pura, riba, beya, raba. Yoro, bosonda, riba, bala, riba, bakare, momolo, robo, shakara, baba. Ye, mama, riba, bakara, basoko. Oye, mama, riba, we invite your presence, God. Your holy presence in our midst, oh God. We invite you to come and envelop us with your presence. Yoro, boko, riba, manda, riba, bakara, bosoko, raba. Oye, mama, riba, bakara, bosoko, raba. We are going to receive our praises, our worship and adoration to you, Lord. Oh, rama, bakara, bosonda, la, raba, kara, boshike, lele, bebe, beya, la, raba. Let's continue to pray in mass. Ye, mama, kara, bosondi, ya, la, raba, kare, bebe, beya, la, raba. Oro, bosonda, liya, bakare, mamanda, riba, koro, bosondi, ya, la, raba. Ye, ya, raba, kara, bosondi, ya, la, raba. Ye, mama, la, raba, sokoro, bosoko, la, raba. Mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang higpit na kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan, nga puno sa himaya o sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang higpit na kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan, na puno sa himaya o pagkabanal. Milagroso ka, O Diyos.
Kinabuhi-tugyan ko, kaya hingpit nga kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, nga puno sa himaya o pagkabanal. Sa imong mga gamot, kinabuhi-tugyan ko, kaya hingpit nga kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, nga puno sa himaya o pagkabanal. Atong iisa atong mga kamot. Loso ka, O Diyos, tamanan ka, Jesus. Ikaw ang mundong paglaudi, kinabuhi ko. Usay tuyan ko ang tanan, ihagani mo. Milagroso ka, O Diyos, kamanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaudi, kinabuhi ko. Usay tuyan ko ang tanan, ihagani mo. Milagroso ka, O Diyos, kamanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaudi, kinabuhi ko. Usay tuyan ko ang tanan, ihagani mo. Sa kaaway ko, ikaw ang makipano, Ginoo. Kung ang kanina mo abot ka na ko, maunang saan mo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makipano, Ginoo. Kung ang kanina mo abot ka na ko, maunang saan mo. Kaaway ko, ikaw ang makipano, Ginoo. Kung ang kanina mo abot ka na ko, maunang saan mo. Puso ka, O Diyos, kamanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaumi, kinabuhi ko. Usay tuyan ko ang tanan, ihagani mo. Milagroso ka, Milagroso ka, ang mataugon ni mga Ginoo. kamanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaumi, kinabuhi ko. Usay tuyan ko ang tanan, ihagani mo. Milagroso ka, O Diyos, kamanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaumi, kinabuhi ko. Usay tuyan ko ang tanan, ihagani mo. Simbaon ka, O Diyos! Alagaran ka namo, O Diyos! Hallelujah! Come on, church! Kasadya kita na, dapit sa kahimay
paghigugma sa amua, O Dios. Lord, sa imuhang kamaayo sa among kinabuhi, ang among kinatibuk ang kaugalingon, Lord, magadayeg sa imuha. Ang pagsayaw, ang pagkanta, dili lang ka na imong gipangita, O Dios, pero among kasing-kasing ug among kinabuhi mismo. Maigsuon, iya lamang ang dungog ug ang himaya. Kung unsa ang imong kinabuhi karon tungod na sa kamaayo sa Ginoo. Ato siyang daygon. Ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan mo Dios kanimo lamang. Ikaw puno sa
Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko, imo ang himaya, ang kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko, imo ang himaya, ang kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko, imo ang himaya, ang kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko. Anan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, kamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Imo ang himaya, o kadungganan. Atong ipataas sa itong kamot. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko, imo ang himaya, o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko, kamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, kamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, kamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, kamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Imo ang himaya, o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko, imo ang himaya, o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko, kamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, kamhanan ka,
mag-ampo ta sa lain-laing dila, lain-laing pinulungan. Ore mamakhari bebe yarabo sodi akarabo sodi ya. Ore mamanda re bakala rabo sodi. Ore babakari mamanda re bakala rabo sodi bebe. Ye la rabo sodi ya re boko dari baka. Ye la ribo boko rabasti ye. Ora babala rabashanda re mamara bakaraba. Ya rabo sodi ala riba baba kalaba. Oro bobo lorobo sodi karaba baba baba. Ya la riba baba baba riba bakaraba. Oro baba la rabo sodi baba baba. Ya la rabo sodi karaba baba bakaraba. Oh, we just worship you, Lord. We honor you again, Jesus. We bless you, God. Ore baba baba karabo sonda re bakala rabo sodi karaba. O lorobo korobo sodi ebe. Padayon sa pagdaig ka Jesus. Ye mama sa ribo ko lorobo sodi. Oh, thank you, Lord. Thank you for your Son, Jesus Christ, oh God. We worship you. Blessed you, Lord God. Oh, la vida, la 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 Praise God, praise God. Salamat sa atong Ginoong Diyos, amen. Amen. Nakagagahom siya, maminaw siya sa atong mga pag-ampo. Padayon na to kaampo ang Israel. Padayon na to iampo, i-bless ang Israel, ang kalinaw, ang kaluwasan sa mga Israelita. Unya, karon ang atong nasod, padayon sa natong ampo, kalinaw, progress sa Pilipinas. Ampo ang atong presidente, wisdom, guidance. Unya, iampo ang inyong mga panimalay. Okay? Unsa ting iampo? Israel, atong nasod, tapos atong mga panimalay. Ingon ang Biblia, pag-usa mo dawat kaniya ang tibok panimalay maluwas. So karong Christmas, atong higmuon nga higayon sa pagsangyaw sa mayong balita diha sa atong mga families na atay mga kaigsunan nga na mauli sa mga probinsya. At yan po nga, gamiton sila sa Ginoo sa pagsangyaw sa mayong balita. Amen? Maluwas ang tibok panimalay. Unya, adi na to kalimtan ang atong power of one. Napatay pipila kasimana, usa kasimana kapin. Okay? Nga, gamiton ka sa Ginoo sa pagdala og kalag diha kaniya. Okay, and your needs, you lift them all up to the Lord. Adunay saad ang Ginoo, seek ye first the kingdom of God, and all the things you need will just be added unto you. Amen? So salig ta, ang atong paginahanglanon, tagbo ra gyud nas Ginoo, mag-una ra gyud ta niya. Amen? Okay, kuha mo partner. Get a partner, men with men and ladies with ladies. Kuha tag partner. Naiway partner dito. This is Shadi. Yeah. Kuha, Brother Renel. Yeah, ano ninyo? Sige, begin to pray. Ampo mga kaigsunan, Ginoo, salamat kay sa imong kaayo sa among kinabuhi. Salamat kay Lord sa imong faithfulness. Salamat Lord sa imong goodness, wadyo ka ni pakyas na mo Ginoong Diyos. Lord, gamhanan ka, matinud-anon ka sa imong mga saad ug imong mga pulong Ginoo. Lord, amo kang gibayaw, gisimba, gidaye, gihimaya, Ginoong Diyos. Ikaw nagahatag og saad ka namo ngong kami magaampo uyon sa imong kabubuton. Ikaw maminaw ug imong itagbuon ang tanan nga among pangayoon diha kanimo Ginoong Diyos. Tanan nimo mga saad, amen. Kini yes and amen. And Lord, amo ka nang gikuptan sa ngalan ni Jesus. Padayo kami panalangin sa Israel, O God. We speak peace to Israel. Padayon, Lord God. Lord, especially sa Gaza. Salamat kaayo, Lord, nga ikaw ang magabuntog sa mga Hamas. So, Father, salamat, Lord, ang imong kalinaw
will be upon Israel, upon the borders of Israel, God. Salamat, Lord, sa mga anghel nga mao'y nagabuntog sa mga kaaway, O God, that there is protection. Lord, adunay fence ngay mong surround sa Israel, O God. Ang mga tao nga mo gera, mo gubat, mo fight against Israel, you're going to fight against them, O God. Lord, salamat kayo, Ginoo, ikaw mga panalangin sa nasod sa Israel. Yan po namo ang ilang kauluwasan. Father, Lord, katong mga tao nga wala ni tuod diha kanimo, abrihi ang ilang mga mata, ang ilang hunahunag kasing-kasing, ilang makita nga si Jesus manluluwas sa ilang kinabuhi, o gila sa makita ng ilang kaugalingon nga nanginahanglan o gusto ka manluluwas, Ginoon Diyos. Akong giampo, Lord, nga ang mga Israelita maluwas sila, Lord, at mi og higayon nga kami makasangyaw sa mga Israelita, O God. Gamit mi, Lord God, to bless the nation Israel, Father. And you said that those who bless Israel will also be blessed. O Lord, salamat kayo, amo ka ng gidawat sa ngalan ni Jesus. Yan po na mo, Lord, ang among mga leaders, O God. Father, ang among president, vice president, among mga senador, O God. Lord, bisan pa sa local government, ang governor, ang mga mayor, ang mga vice mayors, ang mga konsehal, Ginoo, mga congressmen, amo silang gidala sa pag-ampo, Ginoong Diyos. Adunay pag-iusa sa mga leaders sa Pilipinas. Lord, nga gipanguluhan nila President Marcos. We pray, Father, for good health in his life, wisdom, O God, and the fear of God will be upon him. There shall be righteousness in this nation in the name of Jesus. And we pray nga ang mga programa sa gobyerno, Ginoo, ang kasambayanan or any other program, Lord God, nga gibuhat aron sa pag-transform sa mindset sa mga Pilipino, Lord, nga mahimo kining mapuslanon no Ginoong Diyos. O Lord, gamito ninimo para masangyaw ang imong pulong diha sa mga government offices, so God. Lord, let there be a transformation in the mindset of our leaders, so God. Lord, not only the mind, but also the hearts, so Father, nga dunay concern sa mga Filipino people, Lord God. Magkahiusa sila, Ginoo. Ikaw magatangtang sa mga dili maayo nga mga leaders, so Father God. And we speak life and blessings to them nga sa ilang pagpangalagad sa among nasod. Ikaw magapanalangin kanila, Lord. Ikaw magaprotect kanila. Ikaw saan magaprosper kanila sa ngalan ni Jesus. And you prosper our nation, God. We pray for salvation for Luzon, for Visayas and Mindanao, God. Lord, also here in Cebu, we pray for the salvation of Cebu City and Cebu Province, oh God. We ask you, Lord, that your Holy Spirit will bring conviction upon the people and let there be revival in the churches in the name of Jesus Christ. And Lord, that we will be able to reach to other nations, God, that we're going to make disciples of all nations, God. I pray nga makasimbahanan sa Cebu, sa Pilipinas, nga kini mo uswag, Ginoo, nga kini, Lord God, mo expand to the north, the south, the east, and the west, oh God. Oh Lord, hallelujah. We pray also for Praise Go, our satellite churches, oh Father. Lord, ang mga nagkalain-laing kasimbahanan sa PCGO, amo silang gidala sa pag-ampo, O Diyos. Salamat, Lord God, sa prosperity. Salamat, Lord, sa growth. Salamat sa spiritual growth sa kada usa. Sa ngalan ni Jesus, God, sa imong balang espiritu, nga imong ipupo sa imong mga kasimbahanan, O Diyos. Abba, Father, giampo sad namo ang among desire to bring at least one by the end of this year. Lord, aduna pa'y mga adlaw, aduna pa'y sobra ka semana. Gamitan mi, Lord, sa pagdala o mga kalag diha kanimo, Ginoong Diyos. Ang among mga higala, ang among mga kapamilya, among gidala sila sa pag-ampo nga sila maluwas. Ingon ka, Lord, kapag kami mo dawat kanimo, ang among tibok banay maluwas. Karong Christmas, Ginoo, hatagan nimo sila gigayon sa pagsangyaw sa imong pulong, Ginoo. Nagsangyaw sa maayong balita ay libre nga kaluwasan nga imong gi-offer sa tanan, O God. Aba, we pray nga bisan pa sa among pagministeryo, Lord. God, ubanan ninimo sa imong gahom.
Lord, sa among pag-ampo sa mga masakiton, nga sila mga ayo sa ngalan ni Jesus. Adunay mga senyales, Lord God, na may tabo. Adunay pagkita sa imong gahom o sa imong pagkatinuod, Ginoong Diyos. Pagiampo sa namong among kaugalingon, Ginoo. Among ihalad ang among kaugalingon diha kanimo, Ginoong Diyos. We deny ourselves, O God. We take up your cross and we follow you. Nang kada usa sa Praise Cathedral, magasunod diha kanimo, Ginoong Diyos. Mahimong mga tinuod, nga mga tinunan ni Ginoong Jesus. Adunay kausaban sa kinabuhi. Lord, adunay paghalad sa ilang kinabuhi diha kanimo, Ginoo. Salamat kay Lord. Punami sa imong malang Espiritu. Punami, Ginoong Diyos. Punami sa imong presensya. Punami sa imong gugma, Ginoo. Lord, aron kami makahatag sa dito sa uban, Lord. Fill us with your power, with your anointing, with your presence, oh God. Oh, karababababariba rabosoko. Oh, rababala karabosoko. Salamat, Lord, nga tanan na mo Panginoon, kita mo na kanan ni Jesus. Lord, everything we need for life and godliness, it has been provided. Thank you for our healing. Thank you for good health. Thank you for long life. Thank you for blessings. Thank you for abundance in our families. Prosperity in the name of Jesus Christ. Thank you for unity. Thank you for peace, oh God. Thank you for love in every household, oh God. Oh Lord, we just bless you. We honor you, oh God. Thank you, Lord. All this we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Pagpaka na ito, Ginoong Diyos. I'd like you to go around, shake hands with one another, especially ang first-timers. Kinsay first time, ang first time, we would like to acknowledge you. If this is your first time, we acknowledge you. Manindog ta mga kaigsunan. Tindog sa ta, tindog sa ta. Let's go around and shake hands with one another. Easy go. Easy go. Para mga late at turagit sila sa likod dito ma-disturb o niya yeah. First 5 rows lang. Si Pastor. Okay, let's move closer. Paduol tagamay. Salamat sa pag-cooperate. Kay Bajo ko, naanad mo sa inyong siya. Pagsuod ninyo, pangitaon ninyong siya. Wa na naingan, amo nang gitangtang para di na mo mangita sa inyong siya. Og atong duolon ang pinakaduol nga dapit. Nga no gud no anad gud tas likod. Puro tag nasa eskwelahan, dapit sa basurahan mo lingkod, ropor, cleaner og Lunes. Okay, pamalihog ta, katang naas likod. Salamat Mr. Ingbino. Mubalhin na gyud ta. Salamat sa Dios. Amen. Mayong buntag sa tanan. Unyang gabi ang atong candlelight communion service. Unique kaayo no, nasimba sa buntag unya pagkagabi na anasad. Tungod kay importante ang atong mga pagabuhaton. Salamat sa Dios. Amen. Ingna imong tapad, maayong Pasko. Apilan og regalo. Salamat sa Dios. Karong adlaw na atay bisita pero unya na lang nako siya introduce and the whole family.
But for now, ato sa nga adtuon ang pulong sa Ginoo sa pagdasig. Unsa may mga pulong sa Ginoo, mga prinsipyo aron kita makapadayon sa pagsikad, pagtubo, hilabihan sa dapit nga siging iampus kadaghanan mao ang panalapian. Pero sa ta musugod niya na, ako sang i-acknowledge ang bagong kasal. Atong patindugon si Dr. Steven ug ang iyang asawa si Doktora. Asa na to? Stand up please. Gusto namong ma-acknowledge yan. Bago pa na sila nga nigikan sa ilang honeymoon o iskapo. Salamat. Congratulations, Doc. Pareho na silang doktor sa kahayupan. Laina, no? Pero sila ang among siging sampiton basta na ay problema sa among mga iro. And they're very good doctors, so we would encourage you to get to know them. And we would encourage you magpakonsulta, galing mo, di na libre ha. Kita ba, mangitag ka ila para makalibre. Nya kung kita na ang pangayoag serbisyo, mangulekta tagbayad. Pero kung kita manginahanglan, palibre. Ato nga blian atong Biblia sa libro sa Genesis, Kapitulo 1, 3-4. Genesis, Kapitulo 1, 3-4, unya mingon ng Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ambot ngano nga kabaluman taon say sakto ug sayo pero maglisod magyutag subay sa sakto. Mas dali ta moduol sa kasaypanan sa gitawag natong mga kangitngit nga kalihukan unya kung masakpan o moabot ka sa dapit nga magkaingon-ingon ang imong pangitabo, you begin to blame on God. Usahay atong ibalik sa Ginoo ang basol. Wa may labot ang Ginoo sa imong mga panghitabo. Tungod ka na sa gitawag natong kangitngit nga imong gipili. Ingon sa Genesis, akong balikan ang verse 4, nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita o gilain niya kini gikan sa kangitngit. Igsoon dili gyud mahimo nga mag-abot ang kahayag ug ang kangitngit ug atong tawagon kini nga saktong dapit. The only way the Lord would allow us to enjoy the fruit of His blessings is when we obey, follow, accept the principles of the light of God, ang iyang kahayag. Sa Salmo 104 versikulo 2, Salmo 104:2, ug nagbisti sa kahayag, gibukhad mo ang kalangitan sama sa tolda. Kung gusto ta nga ang Ginoo mukuyog kanato, mungadto gyud ta sa mga desisyon sa kalihukan nga naa ang Ginoo. Asa man ang Ginoo magkuyog? Sa kahayag. Wala siya mukuyog sa kangitngit igsuon. Kung gusto ka nga ang panalangin sa Ginoo magbaha, mububo sa imong dapit, kinahanglan kahayag ang imong lakangan. Dili gyud mahimo nga musupa kas Ginoo unya mangayo kag panalangin. Di na mahitabo igsuon. Kung naa manggaling gidungog sa Ginoo nimo, grasya na lamang gyud kana. Dili po na nato matawag nga mahimo nimo nga sukaranan. Dili mahimo. Lain pang bersikulo ingon ng Biblia sa Salmo 119, 105, 119, 105, ang imong pulong mao'y suga nga magtultul kanako, mao'y kahayag sa akong agianan. Unsay magtultul nato sa atong agianan? Ang kahayag sa Ginoo mao ang iyang pulong. Sakit pamalandungon na ay mga simbahan, na ay mga negosyo nga among giampuan nga magsugod pero mawala. Na ay mga kalihukan nga maayo sa sinugdanan, tumoy-tumoy mawala. Kabubuton ba sa Ginoo magsugod og usa ka negosyo unya mawala? Dili. Kabubuton ba sa Ginoo nga ang negosyong gisugdan mulambo? Tinuod. Ato bang iblame ang Ginoo kung manirado? Dili. Ang ato untang buhaton makakatunta sa atong kasaypanan para dili mo balik ang kasaypanan. You know, God has no problem bringing blessings. But the problem is we choose not to go to the light. Di ta mo pili sa pag-adto sa kahayag. Kung asa ang Biblia nagsulti nga mooy muhatag nato og dan.
The Bible says, ang imong pulong maoy akong suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. So sa mga tao nga niagi og gatawag nato nga hagit sa ilang patigayon, hagit sa ilang mga paningkamot, unya niabot mo sa punto nga murag angay na lamang isarado, igsuon baliki ang pulong sa Ginoo. Basin dako kag pamuhat nga puno sa kangitngit. Mo nang way kahayag sa Ginoo sa imong mga lakang. Way panalangin, way pagbubo sa iyang kabubuton nga panalangin diha sa imong kinabuhi. Gusto tatanan mo lambo, gusto tatanan malingkawas sa kalisdanan. Ihunong na nato ang kangitngit nga atong naandan sa taas nga panahon. Ug ang tanan nga ganahan sa panalangin sa Dios mosulti og Panultihon 6:23. Panultihon 6:23. Ang kasuguan mao ang suga, ang mga pagtulunan mao ang kahayag, ug ang pagbadlong mao'y magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Unsa kunoy magbadlong sa ato? Ug ang pagbadlong, sayo pa akong pangutana, unsa may magtudlo kanato sa tarong nga pagkinabuhi? Ang pagbadlong. Nganong sige man tang moagi og pagbadlong sa Ginoo? Dili tungod kay ganahan ang Dios mo patol, mo hatag og kasakit nato, di man. Pero usahay man gud no, kanilang atong gitawag nga pain or kasakit. When you are in pain, that sometimes is the only way for you to learn. If you don't go through pain, you would never learn. So God would make a rebuke and sometimes a harsh rebuke that you would not really forget that encounter or experience. And hopefully, paagi ni ana, mausab ang imong pangutok ug di na ka magpadayon sa kasaypanan. Karon 24, unyang gabi, dispira sa Pasko, unya kapaskuhan na ugma. Hinaot ang kahayag nga niabot sa kalibutan, kahayag sa atong kasing-kasing, lamdag sa atong mga lakang. Aron ang Dios nga nisaad nga panalanginan ta, walay kapakyasan kay kita nagmatinud-anon diha sa Ginoo. Ing na imong tapad, ihunong ng kangit-ngit. Wa na minaw, ing na wa jud ko kita nimo. Kay pirting ngit-ngita. Kana bitawng mga kinaiya, mga pamaagi nga dili bitaw iyaha sa Dios, igsuon ato ng desisyonan. Kung di ka ganahan og pagbadlong, kasakit, kapait, nga pagpuyo ning kinabuhia, atong ihunong sa ngalan ni Jesus. Kanang timbangan nga naay pabugat, mubalik ra ba gina nimo, gitantan, gidasok, og mag-awas-awas pagyod. Ayaw na lamang. Saktuha ang hatag, saktuha ang sukli, ayaw sukli ikindi. Kung naay sukli nga pipila, ihatag ang sukli, ayaw sukli kung sa diha, ayaw na lang sukli, kuha na lang sa kung sa diha, nga inanang kantidad. Sukli galing itarong og pauli. Ug di nato haluan og binuang ang atong mga patigayon. Amen. Ani maginis pastor, kay mamasko naman. Mupasko na di ay. Atong tarungon ang atong life. Amen? Atong endam ang atong pag-uli, pagpasidungog sa Ginoo sa iyang ikapu og atong mga halad. Amahan namong Dios, wala kami ikapahambog sa imong taliwala, kundili ang imong kaayo kanamo. Kaluoy sa among kinabuhi. Nagpasalamat kami nga wala kay paglubad sa imong mga saad. Nagpabilin kang matinud-anon sa tanang panahon. Nagpasalamat kami nga karon kami makahatag pagpasiuli sa imong gingharian, sa imong taliwala, among kasing-kasing nga among ipaabot paagi sa halad. Dawata Ginoo ang among paghatag ug pag-uli sa imong ikapu sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Manindog tayo igsuon sa mga maghatag atong iduol sa Dios. Can we have the mic, please? Background, music, sound, anything? Kanigaling naa sa
Merry Christmas. It's not time to go back to the room. If you are online, you can send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on time, there will be ushers who will intervene. Remember, every believer is a disciple leader. Amen. Praise God. May buntag usob sa tanan. Ang mga mata mo tingog og. May buntag ba? Well, this morning we're privileged na atay amigo ni namo ang pamilya sa wala pa sila gitawag sa Ginoo ngadto sa Italy. Gagmay pa ilang mga anak, nakabisita mi sa ilang balay. Karon wa na ko kaila kay ang akong nakitang bata anak naman sa iyang anak. So life has really come into a cycle o magmalipayon ta sa relationship nga gihatag sa Ginoo kanato ug nakaabot mi og Italy sa Milan tungod pod sa ilang pag-imbitar. Karon nagbakasyon in town sila sa dugay nga panahong wa kabisita tungod sa COVID, mga balatian ug usa pa diha. Pero salamat sa Dios karon nagbawi in town ang pamilya. Usa na ako tawagon ang atong muwali karong kabuntagon, ako usang tawagon ang iyang apo nga anak sa iyang anak. Si Lina, atong dawaton si Lina nga mo hatag og pasundayag sa usa ka pinasahi nga paghatag sa iyang pasalamat sa Ginoo sa iyang abilidad. Ang iyang mama si Sil.
Good morning, Praise Cathedral. This is my daughter. Ako ni anak, 9 years old. pag sa una pa, si Pastor Santino o si Bishop Santino o akong dad, si Pastor Neil, kuyog dyan na sila sa revival meetings, no? And then my dad went to Milan, and then we are based in San Diego, California. Pero my dad still does Bible study with my daughter every week, kada semana. And then now she's giving back to you, sa church, for all your support. And this next one is our gratitude, our way of saying thank you for your support and to encourage you to have a merry little Christmas. Thank you. Praise God. Grabe, grabe. Salamat sa Ginoo. The sign, okay. You know, I always desire that there will be a violinist, a saxophonist in the house. Karon pinasahi, espesyal. Salamat sa Ginoo. 9 years old, can you imagine? Can you play that well at 9 years old? Galing 34 na, di gapon. But we thank God for the skills and abilities. This morning, we're privileged, no? Pribilehiyo. Dugay naming magkaila, naapa siya sa Maranatha as an assistant pastor. Hantod sa nahimo siyang pastor sa Talisay. Hangtod nga nakapangutang mi sa iyang bangko ni Sister Susana. She was still a manager of a bank, and they were assistants to us at the beginning of our ministry. In fact, hindi ko malimot, Pastor, kami nakapalit sa imong L3. Oh, katong ginaana kambelo ni adtong panahon na. Salamat sa Ginoo. I don't want to talk more about his nahuman niya or whatever accolades he has, because for me, what is more important is the relationship the Lord has built through the years. Kaya bisag unsa ka gwapo ang imong naabdan sa Ginoo unsa pa diha, mubalik yung ka sa relasyon sa isig katao.
kung gusto ta nga ang atong panagiusa malig-on, ayaw gyud ninyo itamay ang mga gihatag nga relasyon sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Amen? Atong i-welcome si Pastor Neil Yongko. Hallelujah! Nakita mi sa Italy, last time nga mi nakita. Yeah. Okay. Feedback, palihog. Thank you. Okay, Okay, salamat. Sahagi. Okay na? Ayong buntag. Dako kay namong pasalamat kuyog sa akong pamilya nga naghatag og higayon ang akong mga amigo si Bishop og si Shuni. Salamat kayo nining higayon do bisi-bisi gyud mi kay dugay na kay kong waka or sa akong asawa dugay na kay ming wala kabalik sa Cebu. Nya na-miss na mo among pamilya so i-prioritize na ko ang timan sa pamilya suroy ana. Pero gitagaan gyud nako higayon sila Bishop ug si Pastora. Amen, amen. Tinuod na nga pasalamat sad ko sa kinabuhi ni Bishop o ni Pastora kay sa iyang gingon dugay na kay ming kaila. Atong panahon na bag-o pa kong pastor, di pa ko kabaw muwali. Nagpioneer mig church ako asawa sa Talisay. Unya atong panahon na kusog kayo ang lihok sa Ginoo sa Holy Spirit nga nakita na mo ang manifestation sa power sa Ginoo through the Holy Spirit. Unya, gi-invite ko ni Bishop o ni Pastora to join sa ilang grupo. Unya, ako ray pinaka-bag-o dito. Di pa ko kabawa mawali. Unya, i-encourage ko ni Bishop. So, naka-learn yun ko. Dako kay kong respeto sa ila. Kay daghang kay ko nakatunan sa ilang pagpamastor. Amen. So, today, kung i-share kaninyo, may tungod sa Christmas. Kay daghan kay tag huna-huna or gani ang uban, wala gyud nato mahibaw-i ang tinuod nga meaning sa Christmas. Para kanako, ang tinuod o pinakalawom nga meaning sa Christmas is ang pagpakita sa langit ng Amahan sa iyang gugma kanato. Diha nako nakita nga kinahanglan masabtan nato nga ang atong Amahan nagpakita sa iyang gugma nining panahona. Mahibaw-an nato gani sa atong palibot gahapon dito mi sa seaside, SM Seaside. Unya sa diyang misud mi, dunay security niingon dayon, mayong Pasko, sir. Ana dayon siya. Ang ako niyang pinaskuhan, sir. Ana siya. So nakita na ko nga ang mga tao naghuna-huna gyud sila nga ang Pasko naagi pinaskuhan. Mao gyud na ang una-una sa tao. Mao na nga makita na to nga most people wants to receive gusto nila makadawat og regalo. Regalo. Mao gyud ang atong nahibaw-an may tungod sa Christmas. Although dungagan sa kalipay, celebration, reunion, naagi na. Pero ang pinaka-unod gyud, gusto gyud ta nga makadawat og regalo. Amen. Amen. Mao gyud na. So karon akong i-share kung unsa gyud ang tinuod nga meaning sa Christmas nga matagbawan ang atong tinguha nga makabaton tag regalo, no? Nga tinuod nga regalo. Hibaw-an nato nga kining Christmas ba, no, dako kayong meaning. Unya sa amo laging Christmas party karong gabi ang akong anak si Sek ingon siya, how about kung every family magkanta. Muhala daw magkanta. So, una-una ko, unsay akong pilion, kuyog sa akong asawa, nga manganta mi karong gabi kay naami Christmas party. Unya na nahinomdom ko sa kanta nga kanabitong ingon nga
give love on Christmas Day. Niya akong gibasa ang lyrics, mo ni yung lyrics, pero in English man pero kasabot man gyud tag in English tanan, di ba? Pero mas may prepare tag Bisaya. Ingon diri nga people making less, buying special gift, taking time to be kind to one another, and all is that time of the year when good friends are near, and you wish you could give more than just present from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Or even the man who has everything would be happy if you bring him love on Christmas Day. Ang sunod, ana, ingon nga, no greater gift is there than love. So, there's no greater gift than love. Means na, mas importante gyud nga nining panahon sa Pasko, naagi gugma. Makapanghatag tagdag kong butang. Pero kung why gugma, walay bili ng mga butanga. One time, akong asawa, naghatag kong regalo niya, atong time wa pa kayo may maayong trabaho. Unya, gamay rin yun mong kwarta. So, ganahan yun ko, mahatag og regalo sa akong asawa. So, nangita ko og kanang gold earrings. Gold earrings kay para malipay akong asawa. So, ngita ko dito niya. Gamay raman akong kwarta. So, dito ko sa mga sale. Sa mga sale. So, nakakita ko least 50%. Ingkong nindot yun malipay yun akong asawa ni kay gold yun So, kaning akong regalo, kanang with love yun to, pero gusto sad nako nga expensive sad. Kay para musamot siya kalipay. So, excited kay ko. Paghatag na ko niya regalo, giaway naman noong ko. Isa ganun gasto-gasto man ka. Ganong imo ba mangipalit inana? Nga pwede man nato nagastuhon sa ubang mga importanteng butang. Ingko patay. Ang iyang kinahanglan, dili mahalon nga butang, kung dili butang nga naagigugma. Bisag dili mahalon. So, sunod, nagpalit kong regalo ka na lang, mga stainless na lang. Hatag na ko sa iya. Lipay kay siya, kay kabaw man siya nga, higugma na ko siya. Mautong akong paghatag, nga naagay gugma. Mao na nga, dito may sa Germany, kay before mining atog Italy, naman mi, nagtukod mi church, Germany. So, dito, piki kay kwarta, missionary, to, nindutan nilang pastor Germany, Italy. Pero dili ingon, anak kasayon. Lisod kayo, we are living by faith, nga financially, gyud kanang Ginoo ra gay maga-provide. So di ko kapalit niya bulak nga rose. Mahal man. So moadto ko sa field kay sa Germany naman sila gay kanang dagko kay field niya daghang kay mga bulak na sa kasagbutan ba. So So gusto kong mapakita sa akong gugma sa akong asawa. Kutob sa akong maabot. Mao nga kuha kog yelo. Murag anim gid siguro to pero naay mga yelo kuha kog usap. Excited kay ko. I love you. So lipay gyapon siya kay naamay gugma. Mao na ingon diha sa John chapter 4 verse 9. It says that this is how God showed His love to us. He sent His only Son into the world to give us life through Him. Sa John 3:16, kabaw ko nga, most of us nakamemorya, ingon diri nga, for God so loved the world, that gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but will have eternal life. Kini ang meaning sa Christmas. Ang gugma sa atong amahan, gihatag niya kanato. Pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. So kung kita mag-celebrate karong gabi sa Christmas, atong hinumduman nga this is all about the love of God. Gugma gyud ni sa Ginoo. The entire message for Christmas is the love of God. God loves you so much.
God loved all people so much that He sent His only begotten Son. Nga naman gipadala man niya. Kay dili man ta kasabot sa gugma sa Dios, di ta katugkad. Di nato matukad sa itong hunahuna ug unsa gyud ang gugma sa Dios. The only way nga ma-communicate sa atong Dios nga Amahan ang tinuod nga gugma is pagpadala sa iyang bugtong nga anak nga si Jesus. Diha nato mahibaw-an ang tinuod nga gugma sa Amahan. Wala siya magpadala bisan kinsa para mag-communicate kanato or magpasabot kanato sa gugma sa Dios. Kay kung mahimo pa sa ubang paagi or mga huna-huna nato nga atong masabtan, dili na unta ipadala sa Dios iyang anak. Ang Dios wala magpadala o kanang tao nga dili or butang nga atong masabtan. Kay kung nagpadala pa ang Dios og lain, di gyud nato masabtan ang gugma sa Dios. Only through Jesus Christ. Atong makita ang gugma sa Dios sa iyang mga binuhat. Makita nato ang creation. Makita nato ang mga bulan, ang adlaw nga kana gibuhat na sa Dios para kanato tungod kay gihigugma ta sa Dios. Napay mga butang nga dili nato makita, trillions of things gibuhat na sa Dios. Tungod sa iyang gugma kanato. The most important things is ang Ginoo nagbuhat kanato tungod sa iyang gugma. Gibuhat ni tanang creation, makita nato ni mga bulak, mga tanom, gibuhat sa Ginoo nga naman. Ngano nag-enjoy man ta aning mga butanga karon? Gibuhat sa Ginoo tungod kay gihigugma ta niya. Gihimo ta sa Dios aron mag-enjoy sa tanang butang nga atong makita sa atong palibot tungod sa iyang gugma. Amen. Mao na kalalom ang meaning sa Christmas, ang gugma sa atong Amahan. We were created by God because of His love to us. Mao na makaingon ko nga, mausab ka ang gugma sa Dios. Sa atong gikanta na, ganahan kay ko sa Cebuano nga version nga, ang gugma or ang Diyos walay kausaban. Bisan ang iyang gugma, dili gyud mausab. Ingon nga, moingon ta nga, higugma ko sa Dios kay gwapo ko. Gigugma ko sa Dios kay buutan ko. Dili ko gugmaon sa Dios kay di ko gwapo. Dili ko gugmaon sa Dios kay dili ko buutan. Di gyud mausab ang gugma sa Dios bisag unsa pa ka. Bisag kinsa pa ka. Bisag unsa pa yung kahimtang, ang gugma sa Dios way pagkausab. Gihigugma gyapon ta Dios. Although God will gusto sa Ginoo nga mausab ang atong kinabuhi pinaagi sa iyang gugma. But ang gugma sa Dios anaa kanunay aron mag-usab ta sa atong kinabuhi. Amen. Mao na ang gugma sa Dios. The Bible says, akong balikon sa John 3:16. Ingon diri nga, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. God give us Jesus as our gift. Before, sa dili pa ko Christian, mo gina akong tinguha. Maintag, makadawat ko karsunis karong Christmas. Maintag na imuhatag na ko kwarta para para mag-enjoy. Namo na akong tinguha. Pero sa dihang na born again ko, nakadungog ko wali nga the most important gift that we need to receive during Christmas is the gift of God, which is Jesus Christ. Amen. Sakto na para nako. Sakto na gyud. Sakto na. Although, pakapinaningon si Pastor, mayong Pasko, pakapini sa regalo. So, mausad na, no? Uy, kaso kung naay regalo, pero maog yun na. Si Paul nag-ingon sa 2 Corinthians chapter 9, verse 15. Ingon diri, thanks be to God for His inexpressible gift. Ang ubang version,
Ingon ri, thank be to God for His indescribable gift. Ang ubang version ingon, for His gift that is too wonderful to describe. Lalim mo na, grabe gyud kaayo kining regalo sa Dios. Dili nimo ma-imagine, dili nimo ma-describe of words. Kay ang regalo sa Dios priceless. Walay, dili nimo mabaylo og kanang amount or kanang cost because indescribable. No? Mao na ang regalo, ingon si Paul nga ang regalo sa Dios mao na siya. So we have this gift nga kung regalo pa, ingon ang Biblia, regalo pa dili na nimo haguan. Kung regalo pa dili na nimo trabahuan. Wala kay buhaton, kay regalo man. Mao na ang atong regalo nga indescribable, maayo kayo way words nga maka-explain, gihatag na to nga watay buhaton. Amen. Pero nagdepende ra pud gihapon nato kung atong dawaton. Sa mudawat sa regalo sa Dios, makabaton sila kinabuhing walay katapusan. Apan sa dili mo dawat sa regalo sa Dios, lain sad ang ilang padulngan. So mao ni nga i-abri na to atong kasing-kasing sa pagdawat sa regalo sa Dios. Kay kaning regalo dili kabayran. Kaning ligarawa libre. Pasalamatan nato sa ang Dios kay kaning regalo nga libre. Nasayo ta nga wa tay mahimo ko tungod kay matag-usa ka nato nakasalaman. Ingon na Biblia, all have sinned and fall short of the glory of God. Pero diha sa Romans 6 verse 23, the punishment of sin is death. But ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Amen, ang gasa sa Dios. Mao na akong mabati nga bisan tuod siguro makaingon ta nga ang atong kinabuhi sa una ingon ani, ang atong kinabuhi karon lahi na diha natasubay sa dalan sa Ginoo tungod sa gugma sa amahan. Kay gipadala niya ang iyang bugtong anak. The Bible says sa Romans chapter 5 verse 8 is this, this is how God showed His love. That while we are sinners, sa dihang makasasala pa ta, atong Ginoong Hesukristo nagpakamatay para sa atong sala. Amen. Mao na ang gugma sa amahan nga atong makita niining panahon sa Pasko. This is the best gift. Ako sanggi gitanaw ning kanta, ingon nga, no greater gift than love. This is what the world needs. Mao daw ni ang kinahanglan sa kalibutan. Kaming mga misyonary, sila pastor, sila pastora, mao gini among tinguha nga kaning kabubuton sa Dios, kaning gugma sa Dios, kaning gasa sa Dios, maabot gyud sa daghang mga tao. Among tinguha, it costs us many things in our life para lang gyud masangyaw ang gugma sa amahan ngadto sa kalibutan kay kini maoy kinahanglan sa tanan. Amen. Ang gugma sa Dios, makita nato ron ng kasamok sa Ukraine, sa Gaza, sa Israel, everywhere. Daghang yung kasamok. Unsa may solusyon nato ani? Dili ang armas, dili ang pakigbatok sa atong kusog, kundi pag-ampo aron kining mga tawhana makadawat sila sa gugma sa Dios kay mao may solusyon sa Ginoo nga adunay kalinaw sa kalibutan kung ang mga tao maghigugmaay sa matag usa. Amen. Mao na atong pag-ampo. Mao na si diri sa 1 John chapter 4 verse 9. In this the love of God was made manifest among us, that God sent His only Son into the world so that we might live through Him. Ang verse 10 iniingon, this is love, not that we love God, but that He loved us and sent His Son to be the propitiation for our sins. Mao ni ang giingon sa pulong sa Ginoo.
Mao na nga akong tinguha ug tinguha sa kadaghanan nga ang gugma sa Dios mapaabot sa kalibutan. Amen, sa mga tao dinhi sa kalibutan. God give us some other things on Christmas, but the most precious things that we need to receive or desire is katong gugma gyud samahan ngayang gipadala si Ginoong Kristo. Dili gyud sayon pagsabot. Karong gabi sa akong giingon Christmas party na mo. Unya ingon akong anak, Dad, magmanito-manita ta. Ingko, sige, so bunot-bunot mi, bunot-bunot nganan. Akong secret. Tawad ko nganin ko, yay, saon na nino. Hunahuna kog maayo. Unsay akong ihatag. Nga, nahimo na nung problema nako. Problema na nunig, unsay akong ihatag. Na ako'y kwarta. Ngay kahatag, pero tungod kay, ingon siya, dili kwarta. Walay kwarta. Kinahanglan mo, palit kag butang. Nga imong ihatagin ko, pastang problemahaan eh. Sao ni mo, patabang ko sa akong asawa. Una-una ko, unsa may ganahan niya. Unsa may kinahanglan niya. Aron malipay siya, unsa man gyud ang kinahanglan. Aron mahatag na ko ang regalo. So, may gani akong asawa ni Taba. O sige, ako na pangita. Praise God. Na-save. Pero ang buot na akong ipasabot. Nga, ang Diyos, naghatag sa iyang manito ug manita, nga regalo, nga kanagyong, muigog yun. Dili lang pingis-pingis kung unsa, kundi muigog yun sa atong panginahanglan. Unsa man day atong panginahanglan? Atong panginahanglan ang kaluwasan sa Dios. Mo nang makaingon ko perting iguagyod. Iguagyod kayo ang paghatag sa Dios sa iyang regalo sa matag usa kanato kay mao man gyud ang atong kinahanglan. Ang kaluwasan sa atong kalag. Amen. Mao na nga sa panahon sa Pasko kinahanglan masayod ta. Una gyud ang importante. Importante kanato. Ingon ang Biblia nga, we need also to love one another. Mao gyud ni, as we love God, we will also love one another. Mao man na ang greatest commandment. Love the Lord thy God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Love your neighbor as you love yourself. Dili nimo pwede nga may kag higugmaon dayon nimo ang mga kaila imong igsuon kung dili ka ka-experience sa gugma sa Dios, ikaw mismo nga ma-experience nimo. And then imo sang mahigugma ang Dios, imo sang mahigugma ang imong isig katao. Mao na nga kining panahon nga Christmas, panahon sa paghigugma sa Dios in response to His love. Unya, higugmaon sad nato ang atong isig katao. Amen. Amen. Unsaon na to paghigugma sa atong isig katao? Una, kinahanglan nga, we will be kind to all. And kinahanglan nga maayo ta sa ubang mga tao. Kay kitang mga Kristiyanos, smiling man ta. Yung pastor, no? Kaya mo joke si pastor, pero tinood yun. Ayaw pagmugot nining panahon sa Christmas. Amen. Malipayon ta, maayo ta sa isig usag katao. Amen. Dito mi sa kuan kay dami sa akong anak, doctor, nag-atamig ka ng bakasyon diri sa Mactan. Na-amiss gyud kay ko sa nalipay kay ko sa mga Pilipino nga nagserbe didto. Committed gyud sila nga magmaayo sila sa walay gipili. Batikag na ang gwapa ka, pobre ka dato, basta musud ka ato nga hotel. Makita gyud nimo nga maayo kay sila malipayon. Og very kind, mingon na sila, good morning, sir. Good morning, ma'am. Ako sa miss, hiktik kayong schedule, murag kapoy na kayo, maka-smile ko, good morning. Nanakod ang atong pagkamaayo. Amen? Be kind to one another this Christmas because we receive the most important gift, the priceless gift, Jesus Christ, the gift of God. Sunod, be reconciled sa imong kontra.
ayaw palabya ning Pasko karon nga atong giselebrar nga dili ka ma-reconcile sa imong kaaway. Diba ang Bible ka naghatag tag offering before daw ka mohatag og offering? Tanawa sa imong kung doon na kay nakontrahan diha, doon na kay kontra before nimo ihatag imong offering adtua sa tong imong kaaway. Amen? Mag-reconcile ta. Sunod, forgive those who hurt you. Ayay. Pagkalisod. Pagkalisod. Ang gisulti nimo na sa every family, doon na magitay strife, doon na magitay problema. Sa among pamilya, sa kadaghan na mo 11 mi kabuok, nagyod. Sigig yun akong mga igsoon nga babae, magsigig away. Sigig away. Unya, grabe bagyog kaayo. Kay dinumtanay. Dinumtanay, aptag pila ka bulan, di pa makuan. Unya kay, mga lagi panahon sa di bakasyon, nga ko sa Mindanao, kay taga-Pagadian man ko, taga-Mindanao. Akong usa ka igsoon, lagot kaysa sa usa ka igsoon. Unya, mag-reunion me, o ang usa mo istorya mo, sang, ang usa mo istorya, lain kay nga environment, pastor ko. So, share ko nila mo to nga. Ang kinamanghuran na mo, born again sa States. So, dito sa siya, ko, sabuta. Basig gamiton sa Ginoo ani nga, mag-reconcile ni sila. Kay panahon na, hapit ng Pasko. So, sabot mi. Sige, unsay mo isulti, siya nga, dito sa States, among pastor, gipashare ko about forgiveness. Bastang lisura to, pero nahibawan yun ako nga, kung dili ta mo pasaylo sa atong isikataw, di sa ta pasaylo sa Ginoo. Ingon siya, kanay ako mensahe. Ingon, bakapan ako ng bersikulo. Tana! Giadto ginamo. Kay kinahanglan yun ang papinagsalaw ay. So, primero, gunit kamot kay magampok ko. Birag yun. Pero, ampok ko. Pero, nag-ampok yun ko. Kay importante sa panahon sa Pasko nga magpinasaylo ay. Amen? Pasaylo na to, katong nakaslakan na to. Sunod, mauni, ang atong gusto, nga maghinatagay tag regalo. Amen? Amen. Di lang kay, Sir, Merry Christmas, Sir. Akong pinaskuhan, Sir. Mayong buta, Merry Christmas, na akong pinaskuhan para nimo. Bisag gagmayong butang. Amen? Mao ni akong pinaskuhan para nimo. So, importante gyud kaayo. Sunod, we need to serve one another. Muserbita sa atong ginikanan, muserbita sa atong mga igsoon, muserbita sa atong mga silingan. Dili nato ipadayon ang atong pagyamid-yamid, kundi ipadayon nato ang atong katawa, atong smile kanila, ato silang serbihan sa mga gagmay nga butang niining panahon sa Pasko. Amen. Ang katapusan, pero dili ni siya kanang the least, but very important, nga atong i-share ang gugma sa Dios sa matag kinsa nga tao nga atong mamit. Ibawaan nato nga sa panahon sa Pasko, makita nato ang gugma sa Amahan. Amen. Ato sana siyang ipadala ngadto sa kanila, sa ubang mga tao, nga ang Dios Amahan naggugma kanila. Nining panahon sa Pasko, gipadala niya ang atong Ginoong Hesus para sa atong kaluwasan. Saghan kayong salamat. Akong tawagon si Pastor. Salamat sa Ginoo. Ina imong tapad, nakadungog na kasbuhaton sa Pasko. Ang pangutana, andam na bakang bubuhat. Siyempre, pag pinasayloay, pag hinigugmaay, ug pagpagawa sa gibati. Kung saan man pagpagawa sa gibati, tigaluhi. Sa imong kasuko, ang pinakatao nga grabe ang imong kasuko, mao'y pinakamahal nga gasa, imong paliton. Manang di gyud maayo nang naakay kasuko, kay mo mahal ang gasto. Kay mas lisod man muhatag sa taong lisod nimong higugmaon. Nya mao may gikamatyan ni Kristo sama nimo, lisod man sa kaniadto. Pero karon natarong naman ka sa Dios, so atong i-aplikar
ning pulong nga atong nadungod rong adlaw. Ing naimong tapad, ayaw ko kalimti. Kay baog yun ko. Ina mo tapad, kay baog yun ko. Nasukog yun ka na ako ni adto. Pero karon, Pasko man, magpinasayloay ta. O magrinigaluhay ta. You know what we did? Ang among gibuhat sa staff, kay kanilaging Pasko ba, mangandoy magyutag regalo, no? Nang kauli ka, putos dito. Nya, nagmunito-munita mi ko, kapoy maning munito-munita. Nya, ang mahatag sa imo di kaganahan, ato na lang regaluhan ng matag usa. Pastor, tanan, akong palitan? Oh, pero makadawat masagka. Imong kwintahon, kung gamay ra kag ginatagan, di kay dako, pero ingon ng Bible, usay imong itanom, anihon man sa na nimo. So, padak-an na lang yun, para sakto-sakto po ng imong ani. So, katong Christmas party sa staff, nagkuan mi, bailoanay mi, lipaya, tanan, kay gadaggan kay regalo. Tanan ko, naghatag. Pero naagi kanti gumuhatag, kanang may presyohay. Kanang yung pinakabarato. Pero gamit po sa balay. Amo dahil nagamit pag-abot. The whole point is that when we come to the knowledge of the goodness of God, unta dili na siya okasyon. Apan kasinatian nga naay rason nganong ang Ginoo namatay sa krus alang sa atong kinabuhi. Ug manghinauta nga ang atong paghuna-huna sa usag-usa ato nang itarong kay uban sa ato no hantud karon ipokrito lang gyapon. Ismail ka sa atubangan pero sa likod sige na kagyaw-yaw, naot maligsan ka. Pero atubangan moingon ra ka nga, love you. Merry Christmas. Pero pagtalikod, butang natohana nga nung nataw na. Puro kasakit ang gidala niya. Igsuon kay bawo ang Ginoo ana sa atong gipambati. Ikaw ra gyud ang makakorek ni ana kay ang Ginoo ra po'y nakasabot sa imong gibati o Ginoo po'y nakakita sa imong mga pagbati. Kung gusto ka nga ang Dios malipay sa imong kapaskuhan, sa mensaheng atong nadungog, panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Padance-dance, para sumigla, pagpasaylo, aron magmalipayon ka. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Salamat sa Dios. Kamura di ay. So, let's take heed of that. Dako kayong rason, no, nga ato nang mabuhat karong adlaw. Ayaw pa abda ang Pasko, usa pa actual nga day nga muliho ka ana. Karon pa lang, liho ka na dayon. Amen. Naigisulti sa Biblia, akong basahon, mauman ni atong naandan diri sa simbahan, basta ang Ginoo magpada kanato og magwawali na atay pagabuhaton sumala sa gitudlo sa Ginoong Dios sa Galacia Kapitulo 6. Akong basahon, Galacia Kapitulo 6. Ano dagamtang Merry Christmas rong adlaw? Ingon sa versikulo 6, Galacia 6, ang gitudluan sa Kristohanong mensahe, angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanan nga maayong butang nga anaa kaniya. Ingon ang Biblia sa Galacia 6:6, kung natudluan kuno kita sa Kristohanong mensahe, angayan lang nga mupaambit kita sa atong magtutudlo. Nagpada ang Ginoo magtutudlo kanato, ug ang atong pagtuman sa pulong sa Ginoo nagtudlo nga angay tang mupaambit sa unsay anaa kanato. Karon wala man ta sa Christmas party kay gi-require ni Pastor Neil nga dili kuno kwartang ihatag, mopalit jud og regalo. Wa man ta sa party na mata simbahan, mupaambit ta kung unsay naa nato. Bisad unsang panalapian nga gihatag sa Ginoo nga kabugaton aron mahimo tang panalangin sa nagpaambit kanato og mensahe nagagikan sa Ginoo. Amen. So mudasig ko nga mutanom kita sa alagad sa Dios ug ang Biblia ni saad sa atong pagtanom sa alagad sa Dios makakaplagkud kita sa gitawag nga ganti sa pag-atiman sa alagad sa Diyos. And we would like to honor that word that the Lord has spoken
ug karong kabuntagon sa atong paghatag atong pasidunggan ng Ginoo. Nagpasalamat ta sa pamilya ni Pastor Neil, sa Cecil, gidala pa iyang apo, iyang anak, na apo na noon, o sa si Pastora Susana. At tumig Italy, no, Milan, first timer mi dito, kakita mi og usa ng Europe, kaadto mi sa ilang balay, ang ilang simbahan, nasa ubos, ang ilang puyanan pa ni ato, napabagyapon mo dito, o di palit na mong building. Apit na, ugma na siguro kay Pasko na ron. And it was a fun time, no? And we stayed at, nagpuyo mi sa usa ka miyembro nila, nga wa pa na minyo. Sa among pagpuyo dito, amo gyud siya giampuan, maminyo gyud siya, kay taas na panahon, uyab-uyab ra. Akong giingnan nga di na mahimuter. Ang imor bang edad, wa nagkabata, nagkaedad. Kinahanglan maminyo na gyud ka. Salamat sa Ginoo, minyo na sila. Nagmalipayon mi sa ilang kaminyoon. Man, hinumduman ko, ninang dahi ka ato. Wa, para baka kahatag, alaka. Sige lang, makabalik may pastor, aing na lang, amo lang, dadon ang among regalo sa iyang kasal. Ingon sila, pag di ko no kamuhatag sa aktual nga kasal, na ay interest kada tuig. Pila naman to katuig na kasal si Kuan? Dugay-dugay. Before pandemic pa to, no? 1 year pa. Ay, salamat. Pila may interest sa bangko, point. Sa per annum sa bangko ang interest na ara sa, I think wa ka butog 1%. Pero mo loan ka, abot kag 28.6%. So sa savings na lang nimo i-charge sa bangko mo interest. Salamat sa Ginoo. Andam na ta mo atag, manindog ta sa pag-ampo. Amahan namong langit nun, salamat sa mensahe nga hinaot dili makalikay sa among mga pagbati. Apan among tumanon ang rason sa imong pagtunga, pag-abot, paghatag sa imong bugto nga anak aron kami makabuhat pod sa pagsakripisyo ngadto sa mga pagbati nga alang kanimo among buhaton aron dili magpadayon ang sayop, di magpadayon ang mga lain nga mga pagbati nga di makapahimuot sa imong ngalan. Panalangin ni Ginoong matag usa sa ilang pagpananom sa ministeryo ni Pastor Neil ug ni Pastora Susana. Ug salamat pod kang Lina nga naghatag sa iyang pagpasundayag. Panalangin ni ang banay. Hatagi sila sa katagbawan nga ikaw lamang ang makahatag. Gibayaw ka na mo gipasalamatan sa tanan nimong pagpamuhat, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Muhatag ta, pasalamatan ng Diyos. Atong pakpakan ng Ginoong Diyos. Thank you, Lord. Pahinumdum unyang gabi, alas 6 ang atong candlelight communion service. Ayaw pud kalimot pagdala sa inyong kaugalingong kandila. Amen. Og ang inyong kandila butangi og pangsaw sa mga tulo para dili mo magsyagit-syagit pagkaabot sa gabi. Mag-aray-aray unya. So kandila ayaw kalimot. Unsang oras mo sugod ang atong panimbahon? Alas 6 sa gabi, aron sayo tang mahuman, di ta maabtan sa mga bumba nga mambuto. O niya, malingaw ta sa atong pagtapok karong gabi o sa atong banay. Amen?
alas 6 ang atong candlelight communion service. Let's take the opportunity atong dadon ang atong kaaway, higala, ug tanang atong makabuot sa atong mga kamot. Dadon nato sa panimbahon karong gabi sa atong Christmas Eve candlelight service. Manindog ta sa pagtapos. Unya sa sunod semana atong New Year's Eve, we will explain to you more details, but karon pa lang we want you to focus on your family sa inyong paligon sa matag banay. Pero ayo pud kalimti bakasyon 25 kutob sa 31, pangandam na pud ta sa bag-ong tuig. Mga plano nga inyong giampo, gi-desire, mga wish list, mga bucket list, nganong naas listahan? Bucket list. Nganong naana? You put it all together and then we're going to pray for your plans. We're going to trust the Lord that He will guide you. His light will lead you to the right direction. Kung inyong tindahan karon, gitawag ninyong little sari-sari store, mag-ampo mo nga mahimo na siyang big sari-sari store. Unya, ang big sari-sari store, mahimo na siyang small shoe mart. Silong sa merkado. Kanang sakto nga pananawon. Ayaw nang ginagmay, kay ang ginagmay, kamay raman po na. Ato na lang yung padakon. Lord, nag-ampo kog motor. Pili mong anak, upat. Di pwede motor. Upat na kaligid. So, duha ka motor. Di. Ampo tagtarong. Atong tuhuan ang kaayos Ginoo. Kaya sa Ginoong tagbuon ang atong tingwa. Mo nang ihanay ang atong utok, ihanay ang mga plano, ihatag nato sa Ginoo. Unya ang atong kasing-kasing kinahanglang musunod na gyud sa mando ug mandato sa Dios. Amen. Atong itaas ang atong mga kamot. Amahan namong langit nun, salamat sa puong nga among nadawat. Salamat kay ikaw ang magdala sa mensahe ngadto sa among banay, sa among mga minahal, sa among mga kabug-aton nga gidaladala hantud karon nagpabilin pa, imo na kaning iseton. Salamat Ginoong Dios kay maayo ka nga Dios, wa kay paglubad, gamiton nimo ang matag-usang kinabuhi aron mapadayag ang gugmas Ginoo ngadto sa katawhan. Panalangin imong mga anak Ginoong Dios sa ilang pagpangandam karong Kapaskuhan, dadon ang gugmas Ginoo bisan asa ug halabihan nga ikaw ang maila-ila sa tao sa among pagselebrar sa Pasko nga among gihinumdum sa pag-abot sa among manluluwas. Amahan panalangin imong mga anak sa among paglangyaw karong kabuntagon bisan pa sa pag-share nila sa pulong sa Dios ngadto sa ilang mga minahal. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Maayong buntag. Your success starts on and every believer is okay. Merry Christmas and then let's come back tonight at 6 p.m. God bless you.